Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? O karon din no atong ipadayon ang lang sumpay ning sugilanon sa dili pa di no. Shout out kay kuno kang Ekilex. Abi Alexander no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. O kang Jonathan Fernandez watching from Canada. Busing, thank you sa nindot na drama. Salamat kayo no sa pagpaminaw no diya sa Canada ang ni Idol. Salamat kayo sa pagpaminaw Jonathan Fernandez o kang Mandaragat Rian TV. Wala pa di ay nisumpay kadugay lagi. Pasensya kayo no Mandaragat Rian TV. Kini nga to dili ni siya inadlaw. Bali upat ni siya ka episode o sa ta maka-upload og balik no. Dili ta maka-upload dayon sa sumpay kay ato mo na siya gitingog. Bali upat ka adlaw usa na po ta maka-upload og balik. Maong madugay-dugay tag-upload no. Dili ta maka-upload dayon kasi sa kayo no Mandaragat Rian TV. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Ug sa tao tay ko no kang Lane Seblin o kang James Sabiro. Salamat kayo sa pagpaminaw og sa akong ate sa Pino. Para manahawan sa ordelity. Salamat kayo no sa pagpaminaw. Karon ito maglangan ni ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Generica Bidad. Mahal kong kaaway, part 24. Just play them two bars of stardust. Busing, unsa ko na gusto nimong ipanihapon? Ingon ang imong Mama Alex, ha? Uy, bugat imong dughan, Busing. Nganong siya pa man. Oh, naunsa day ka, Busing? Nganong siya pa man ako nagustuhan. Oy, kalma lang, Busing. Oh. Kiyawan matani mo. Sorry, labad ako, binay. Og labad sa bang imong dughan? Mauna, hasol sa utok. Oh, hinuon. Mamatsad na gyud ng ma-inlove ta, Busing, good. Hasol magyud sa utok. Labi na kung doon na tag-ihang imong nagustuhan. Apaktay. Lamay yun ang isinggit, Busing, no? Nganong siya pa man. Kinsa man yun ang bayhan, ha? Oh. Ops. Secret man din ang kay Minyo man di ay, no? Pero, sa man ang Busing. Maubi daw binoy nga naglagot ko nako. Nganong siya pa man nga minyo naman siya. Oh, Busing, patya na lang ng pagbati, ah? Minyo man na. O saan man ako pagbatay? Ha? Inang imong kasing-kasing nga minyo na. Makasa ka, na. Ako na lang gihuna-una, binoy. Pero, musupak ang akong kasing-kasing. Siya gyud ang gusto nini. Na? Ayaw patuuan ang kasing-kasing, Busing. Kay miingon ra ba nga ang akong lula, no? Nga ang labing but-buton kuno nga parte si mong lawas, mao ang kasing-kasing, mong ayaw padaan, na? Insam ning nanuwag ka. Oy. Tita Agnes? Hello, Ian. Nakamiting na ako ang photographer nga muanha sa isla. Oh, maayo nun, tita. Ugma sila muanha, tulo sila kabuok. Pulo sila mga lalaki. Okay, tita. Salamat. I-arrange na lang ang ilang paglabang diri, ha? Okay, sige. Ako na'y bahala, iho. Sige, bye. Bye. Unsa na lira? Malipayon ka man lagi. Syempre. Happy na ko, tita. May mga mata gihapon ko sa isla. Pero, kinsa magit ka ng kaila ni mong photographer, ha? Maabot na karong hapon ang photographer. May noon. Aron matabaho dayon ang paghimo og promotion sa Facebook o sa magazines para ining dapita. Ikaw ang mo planos tanan, ha? Ako? Oo, ikaw. Okay. Binoy, dati kong beer sa Daplins Baybayan. Nagbinag ko maning tawahan na. Huwag naman makiklalis na ako. What is the 50 days? Tarigo, ako mo, 20.
Busing. Niyan ang mga photographers pa. Andam ng ilang katugan, Binoy? Andam na. Mayad lang, boss. Kinsay head ninyo? Ako, boss. James Ibanez. Sa Milestone Photography. I'm Ian. Og siya si Alexa. Og Binoy. Hello, Alexa. Okay, Alexa. Ikaw na i-guide sa ilang kwarto. Og makasugod na mo sa pagplano sa inyong mga shots. Thank you, boss. Ay, dali mo. Sunod pa na ako. Unsa naman orasa, tita? Alauna na sa hapon, iha. Miabot na gid karong orasa ang grupo sa mga photographers sa Isla Verde. Nganong happy ka man? Walang. Ganahan ako sa nahitabo. Nagtuo tingali si Ian, nga tanga na lang gyud kaayo ko. Dili gyud ko niya mahimong ibaliwa, tita Agnes. Labi na ang among anak. Oh, maayo hinuon, Lira. Fight yun. Sa dili madugay. Muhilak og dugo si Alexa, tita Agnes. Dili ko mohonong. Hangtod nga mawa na siya sa kinabuhi nila ni Tito Ed ug Ian. Kana cute, Lira. Dili ka magpataog-taog. Ako pa? Magpadaog yun ko? Never. Dili ko masugot nga kanang Alexa ang maghawd-hawd sa panimay ni Ian. Pero mas maayo cute, iha, nga makasal na kamo si Ian. Misaad na si Ian, tita. Napakaslan ko niya human sa akong pagpanganak. Pero mas maayo tingali nga makasal na mo sa tili ka pa manganak. Mao gyud ang kanang gusto ko mahitabo, tita. Pero unsaon taman, gahi man kayo si Ian. O sabi na kapugong ni Ian sa pagpakasal ni mo, ha? Ambot lang. Kana, ganahan ko anong forma sa gawas nga makuha kyut hangtod ang dagat sa kilid. Ikaw man yung photographer, no? Sige, ikaw na lang mapuot sa tanang angle, eh. Ganahan ko mo. Kung musmile ka, Ha? ma-inspire ka kung mutrabaho. Kung ay gwapa sa kilid. Kamausa kang mamutbut, ha? Sige, kamo na'y bahala diha, ha? Mag-andam mo na ko pabugnaw ninyo. Excuse. Hello? Kumusta na mo diha? Nahimamat ko na si Alexa. Okay. Maayo kon mauna. Naibaw ka na sa ikaduhan nimong misyon diha sa isla, ha? Carlo. Bakit yun? Gaduhang nga ko nga. Carlo James. O kinahanglang, pahimuslan nimo ang inyong pag-anha diha. Okay. Ako na bala. Sige. Bye na. Magsugod na mi sa among trabaho. Busing? Baliyara ko din mong nahurot ang pier, Busing. Anong mabala ka, mga Binoy? Yan may andam nga pambot para sa paglabang sa mainland. Oo, lagi. Pero nahibong lang ko nimo. Hilumon ka na unya. Sige, inom. Ako na ba'y gibantayan ni mo, ha? Wa mati ka bantay, Busing. Magkakita lang yun ko sa kausaban ba ni mo gamay. Wa na kayo ka magsamok-samok ni Ma'am Alexa. Naam siya gitrabaho. Tuod, Busing. Naku, isulti ni mo ba? Sa na? Kana bang leader sa mga photographers? Pilit kay tinanawan ni Ma'am Alexa. Usa? Paano nakasultim ka na, Binoy? Kuan man, ganina, sa dihang gipainom ni mamalik sa ugbog na ang mga taong nagsigil ang yung tutok niya ka ng James. Nag-igat-igat sa tingali. Wa man, igura man siya nga nag-serve sa pabugnaw. Unya, miingon ka ng James nga, musamot kalami ang juice, nga gwapa ang nag-serve. Usa? Iyabag tawa na. Ha? Wasa tingali mo sulti sa Alexa nga minyo na siya, no? Ang kuan, nahibaw na tingali ng tawhan na Busing, oy. Busing, nganong dali man ang magustuhan si Mama Alexa og laki? Na may pahiyong mo na niya nga magdasag na ni. Parehas din na sa kanta nga, kanang pahiyong mo, dear, nga nagdalag kami here. Hilom, Binoy. Kanta pa yun. Nakaw,
Kaya atiman ng mga lalaki, ha? Ay, nagpaduulas aliksa na nila, ha? Ha? Nayapag siya? Nga nung dili naman sa kunya paduulo na ng mga tawhana. Kaysa mo kunin mo sir, wala nila be. Ako na lang kuno, ma'am. Nayapag naman gitingali ni si Ian Binoy. Wala mayabag, ma'am, oy. Nangigi lang na. Idiing na siya dito nga dili siya magpatakag pangigi. Kay wa siya katungod nga mangigi. Unsa? Misulti siya ni mo, ana? O lagi, busing. Wa kuno kay katungod nga mangigi. Ha, ingna siya, nga minyo na siya. Busa, di siya magpaduding anang mga lalaki. Unsa nagpaduding? Ako nagpaduding ko? Ni James? Mo man na yung gisulti. Nayapag naman yun yung tawhana. Sobra naman yun na siya kung magsalos. Bitaw mamalik sa... ma'am, kuan ba? Natugkan man og bakukang ang ako hunahuna. Unsay ba ko kang Binoy? Nga nung ikaw may masudlag ba ko kang nga ang nagpatakag sulti si Ian man? Kinsa may di maglibog ini. Nga abubuan man kayo na si busing iyan mo. Unsa? Unya? Unya, ang bakukang sa kong hunahuna, may hunghong. Unsa may ang gihonghong? Mamaliksa, ayaw lang kahagbong sa bangko, ha? Kay murag tinuod, yun yung gihonghong sa bakukang sa kong utok. Unsa malay kikihonghong sa bako kang sa imong utok, Binoy? Matod pa sa bakukang, nga ikaw ang babae, nga gihigog manibos iyan. Unsa? Patya na. Patya ng bako kang sa imong hunahuna, Binoy. Patya na. Ayaw pamatay ng bako kang sa imong utok, Binoy. Ha? Pero kusog man kayo yung hunghong, ma'am. Bisa kung saan yun ko nun hunahuna. Ikaw man yun ang babae, nagipasabot ni Bus Iyan, nga iyang nagustuhan. Ay, hilom na ko no, anak, Binoy, be. Ayaw na ko giskuti, anak. Nga nung di man ka gusto hiskutan, ma'am. Tungod kaya ko ng sa, Binoy. Ha? So, di na makagusto tag-minyo, ma'am. Kapila na ako ibalik-balik og sulti ni mo, Binoy. Dako ng sa. Daghan ang nagpatay tungod anang kabit-kabit. Hala tuod, no? Daghan man din na sa Facebook, nga babae gibugno sa asawa siyang kabit. Napaibalita nga, bana, nakasakop siyang asawa o kabit sa hotel. Kabit milayat sa pusti. Mana? Asawa o kabit naapasan sa sud sa motel. Ang uban, sakay sa motor. Mao na diha, sa tanang sa nga mahimo sa tao, Binoy, kanang pagpangabit ang labing bugat. Mas bugat pa na sa nakapatay, ma'am. Mas bugat pa na, uy, kay dunay nakapatay nga, aksidente lang. Pero, kanang mga bit, gituyuan gud na nga sa. Hala, no? Og ayaw kong i-apil anang bako kang sa imong utok, Binoy. Sige na, lakaw na, palika tong amo nimo dito. Kamo nalipagdungan og panihapon. Nganon di man siya makigdungan o panihapon ako. Tungod sa bakukang busing. Unsa? Ano man? Daghan ba bakukang sa kusina? Nakakita ko sa kabakukang busing. Lakaw, ilabay ang bakukang. Uy, di man mo pahawa, busing. Nayabag gabi na eh. Unsa naman siya nagipanulti ni mo? Ayaw na lang pamugos, kundi siya makigdungan o kaon ni mo, busing. Ngano laging di man siya makigdungag kaon ako? Kanang klarong rason, nagbinag-om na siya. Oh, naglikay na tingali ni mo. Unsa? Ngano maglikay mo siya nako? Lakaw, balik ka. Ay, balik na sa kunhito. Pastilanoy, basig na to, busing. Balik ka. Namisuda man to siyang kwarto. Unsa? Muragoy maayong buot si Alexa o si Ian diha sa isla? Oo, wala. Mura man sila og nagbungol. Og nga na nagbungol man sila. May nahibawan ka ba nga ilang giawayan? Wa masab. Pero si Ian ba? Sige ginuktok sa Daplins Baybayon. Ang ilang buhay ra nga si Pinoy, ang nagpaso-paso sa Baybayon. Og magsigig duol ni Ian. Sige. Panidiikon unsa ilang giawayan. Man! Mamaliksa! Oh, nga nang nanuktok man ka, Binoy. Na, pahukaro na kuno ka ni Bus Iyan. Ha? Kuan ko na, mangaon na kuno mo. Dili na ko makigdungan yag kaon, Binoy.
Unsa? Pero, unsaon man ini nako, ma'am? Naganahan man siya nga makigdungan o kaon ni mo. Ay, basta. Ingna nga, natuog na ko. Ug ugma. Say og hikay ha, ug pamahaw. Pakan silang tanan. Ikaw di ay mamaliks, ha? Nakoy gibuhat sa computer. Ay kung tugawa. Oh, ma'am, klaro man kayo kang naglikay na ni Busi iyan. Kinahanglang maglikay ko niya. Ha, bossing. Oh. Bossing. Sa naman, Binoy? Giandam na ni Alexa ang among panihapon? Ikaw lang yung kunoy kaon, bossing. Kay, di na siya makigdungan ni mo kaon hangtod ugma. Unsa? Unsa na yung gisulti? Kinahanglan ko no nga maglikay siya ni mo. Oh, unsa? Atala lagi. Misulti si Alexa ni mo, anak? O lagi busing. Maingon siya ay, pamati ha, ingon siya. Kinahanglang maglikay ko niya. O ana, mao na busing. Mao ginapagkasulti ha. Seryoso niyang naong busing. Nga nung kalit mo siya kalami. Ako magusing gisultihan busing sa gihonghong sa bakukang sa kong utok. Buanga gyud lagi nako oy. Sama gyud nako ba? Pasaylo taon ko busing. Busing oy. Luhod ko busing Uy, yabag, Binoy. Sorry busing. Ay, pagluhod diha, oy. Ay, nakasa gyud ko busing. Kini man kong bakukang sa kong utok ang nakaingon. Nganom de, nasudlan gyud nagbakukang ang imong utok, Binoy. Oo, lagi busing. O ni ako siyang nasultihan sa gihonghong sa bakukang sa kong utok. Kaya unsa man de gihonghong sa bakukang sa imong utok, ha? Binoy? Ang gisulti sa bakukang sa kong utok busing, ako sab nga nasulti ni Mama Lix, ha? Unsa man lagi gisulti nimo ni Alexa? Matod pa sa bakukang sa kong utok nga siya ang babaeng minyo nga imong nagustuhan. Oh. Suri kayo busing, ha? Ako gyud ni sa... Kay human akong sulti niya, nga maunay gihunghong sa bakukang sa kong utok, may desisyon naman siya nga, di na makidungan o kaon nimo. Busing, sa gyud ni sa bakukang sa kong utok, busing, wa gyud ko'y sa ini. Busing? O ganong nakasulti man sa kaanak kang Alexa, ha, Binoy? Kuan, kanang, base lang na sa obserbasyon sa bakukang sa kong utok, busing. Kuan man, good. Unsay obserbasyon nimo nako, Binoy? Kuan, una, miangko naman ka namo nga di gyud ka magpakasal ni Ma'am Lira. Kaya doon na kilaing babae nga nagustuhan. Unya ikaduha, miingon ka nga minyo ang babae nga imo nagustuhan. Onya. Ikatulo, wa ko kakitang babae nga minyo nga nagpaduol-duol ni mo busing. Sukad kami abot sa bay. Unya, murag wa man sa kikigibit-ibirang laing babae. Onya. Napay ikaw pat, ha? Napay kaupat, busing. Nakita na ko nga igihan kayo kini Mama Lixa. Ikay abubuan og dili si Sir Ed. Basi na sayop lang ako bakukang busing sa kong utok ba, no? Ako kuan. Biyahe ko din, Binoy. Ha? Kaon didugi mo. O niya? Biyahe ko. Gusto ko mag-inusara. Hello, Carlo? May giawayan sila si Alexa o Ian. Baong wa sila magtagat. O, bunsa mo sa kang ilang giawayan? Kaya ang wa ako may bawi. Kinahanglang imo ng tukion. O paningkamot nga, madugay-dugay ka diha. Ha? Kinahanglang mabuhat nimong imong tinuod nga misyon diha. Okay. Gamita ng kagwapo ni mo, James. Gamita ang imong pagka-playboy. Tintala si Alexa. Hello, Alexa. Ed, maayo kay nanawag ka? Dili ka busy? Dili man. Kumusta naman mo diya? Okay naman. Diyan ang mga photographer. Pahimuin lang sa og video commercial ang photographer. O gusto ko nga ikaw ang model. Unsa? Ako cute? Ikaw ang muduman ni ng dapita. So, ikaw gyud ang ngayon nga mo endorse ana para sa video commercial. Okay. O sige. Kamu na si Ian ang bahala diya. Bye. Bye. Ay,
Nandong ako magmodel, uy. Hi. Good morning, Mom. Good morning. James, coffee? Sure. Ma'am. Nakakuha na namog dagang anggol ang lugar. O sa may sunod. Unya na ta magsultibahin, Ana James. Oh, nga doon kikuhaan man ko ng picture, ha? Gopahan magod ko sa imong naong, ma'am. James, pagkapi na. Ay, lagis ko, ha? Pero, ambot pa. Mura man uga. Nagkakitaan ko nimo sa unang panahon. Karaan na kayo ng diskarte, ha, James? Bunog na kayo na. Excuse, na. Ayaw na, ma'am. Buhii ang akong kamot, James. Hamisa ni mong kamot, ma'am. Uy. Buhiin ang iyang kamot! Ian? Nasa man ka? Ikaw, Sam, anong pagunit mo sa gas imong kamot niya, ha? Ha? Huwag pagunit, oy. Sorry lang, sir. Sorry. Akong sayop. Ay, lagkas ko. James. James to, no? Yes, sir. Minyo na ning bayhana. Ayaw na pagpanintal niya. Kundi ka gustong mupauli nga may bungi. Sorry, sir. Sorry. Dalian na niyo yung trabaho. Huwag ikaw, Alexa. Pagandam. Kaya nanawag si Papa. Ikaw ko na mo endorse ining dapita para sa video. Huwag ikaw, James. Sir. Andamang kamera, og ayaw pangambisyon na nga mahimo ni mong kabit ang asawa sa kong amahan. Sorry yun, sir. Anda mo na akong kamera. Excuse, ma'am. Ayaw na pagpadaol ni Alexa, ha? Yes, sir. Huwag ikaw. Andamang atong pamahaw. At ito sila may isa daplin sa dagat mga on. O ikaw sa ba? Kinangan bagay nga imo siya itukmod? Nagtugkong iyang kamot. Kuwang pa to. Kung magpaduol pagit siya nimo. Oh. Sige na. Andaman na itong pagkaon sila may isa sa daplin sa dagat. Og ayaw paglikay-likay na ko. Kundi ka gustong magubot ha. Isog dyan ng tawhana ay. Pero bahala ko diha. Di na ako magkigdungan ni mo kaon. Ngayon ang imong pagkaon, busing. Sinubang isda, gikan pas dagat. Unya kinilaw og tinuwa. Sutukil. Anong ikaw may nagdaan na binay? Hain mo sa Alexa. Busog pa kano siya sa painit. Ikaw lang ko rin pamahaw. Kung musugot ka, ako na lang saw ni mo, aron di kalaayan. Hangar basili, humuta sa sinugba, uy. Dada nagbalik sa kusina, binay. Di ko makaon. Pero, busing, Beer ang akong ipamahaw. Dadi ko beer dire. Nayapag na siya? Nganong mamahaw mo siya beer, ha? ambot ma'am, uy. Pero, doon na naman si gihunghong ang bakukang sa kong utok, Mama Alexa. Unsa na masab, ha? Nang loodan ni mo, kaya di ka magkigdungan niya. Kinalang dili may magdugol. Hala? Nga naman, ma'am. Mahadlo kang ma-develop. Pinoy? Ops. Sorry, ma'am. Di ginin ako sa, ha? Kinimagong bakukang sa kong utok. Maritis ka, ayo. Ako na itong dadanong beer, ma'am, ha? Arisa ko, ma'am. Binoy, tara. Binoy, tara. Yapak man yun ni si Ian. Tara. Binoy. Busing. Magkuha kong sumsuman, busing. Ayaw. Nga naman, busing. Lami mang iinom ko doon sumsuman. Di may mo. Lami kayang sinugba.
Ipakaon ta sa maldita. Katawa mo ka, Binoy. Doon na may katawanan sa kong gisulti, ha? Oh, busing. Katawanan kayo kang pamation. Uy, hala. May gihunghong na sa pong bakukang sa kong utok, busing. Tarungan ang bakukang si mong utok ka, Binoy. Tingalig ako ng ibtans, oh. Ayaw lang sa busing. Mga obserbasyon naman ng gihunghong sa bakukang sa kong hunahuna. Bebe. Ang saan man sa kuno'y gihunghong ng bakukang, ha? Miingon siya nga na in love na kabusing. Unsa? Ako, Binoy, na in love. Kung kinsa mo sa kuno'y ako na in love, ha? Si Mama Alex, ha? Hala. Miingon ang bakukang nga natukan ka. Kaya tinuod yung pangagpas. Uy. Kalma lang, good busing. Ayaw pala bigyan, no? Oh, sige, Mama Alexa. Mupasok ka gikan di ospital. O niya, dire na Peter. Barog ka dire, ha? Mupahiyong ka, gamulang taw sa dagat. Ay, kalain ini, uy. Umang kumaanad ini model-model, uy. Ano yan, magika, Ma'am Alexa? Natural kayong imong beauty. Dili na to ka, do. Dili salamat, do. Dili na ko usbon ang gihatag sa Ginoo nako. Ang tod, sorry sa akong kaprisko ganiya, ha? Okay ra, uy. May problema. Salamat nga, nakasabot ka. Dili lang yun ako kapugngan nga, buday. Kung makakita ko gwapa. Ay, nagpalabi kay mo tuon niya kung nga gwapa ko. Gwapa mo yun ka, ma'am. Thank you. Okay, sige, ma'am. Rolling na ta. Action! Busing. Nagsikin man kung kagtutog nila nga nag-shooting. Ayaw lang pangigi, busing. Anong mangigi magid ko ni Alexa? Aha. Wala. Magtugan na ginaroon sa tinuod. Mangigi lang ang tao kung may pagbati ni busing. Ha? Bitaw. Ay, sorry. Uy. Nagkatanaw ko sa kamera. Sorry. Gara sinibihan ay. Busing. Hala ka, busing. Nisugod na sa bangi mo pangigi. Wa na, busing. Klaro, naging kayo ni. O sa'y glarob ni? Klaro, naging kayo nga nakagusto yun ka ni Mama Alex, ha? Hala. Di na lagi ka masupak, busing. Uy. Kalma lang, busing, uy. Basta nabuli kita ini sa basa karong taon-taon. Huwag mo ingon, nganong siya pa man. Nganong sa tanang babae nga akong gikasugat. Nganong siya pa man, Lord. Kuhaan nga akong gibati, Lord. Magkabuanan ni Lord. Ako kay aray, busing. Musamot ko kahubog na, busing. May pagmanganta na lang ta, busing. Kanta na, Binoy. Kanamang kanta nga, Once I Have a Secret Love. Listen na. Okay na, ma'am. Umana ta. Okay. Salamat, ma'am, ha? Saan sa man, James? Kuan. Salamat nga. Imo kong gipasaylo sa akong pagbinastos nimo. Ayaw na lang ni Uspa. Aron mo tagan pa ko nimo. Pero, ma'am,
May nang mahibaw ka. Nag-crush me ako nimo. Unsa? James? Naanasap ka? Sa ilo ako, mama. Pero, laing mo ko. Kung doon ako'y bation sa usa ka babae, di mo ko mahimutan. Kung dili na ako masulti sa tagtungod. Unsa? James, minyo na ko. Dili ko mahimo mo entertain ang mga topic nga ingon ni Ana. Okay na, mama. Ang importante, may nahibaw ka sa kong gibate. Kalimti ng gibati na mo, James. Aha. Bangag sa ilong. Gay-gay ng bayhana, eh. May latan. Huwag madas akong kagwapo. Si Tito Ed ka nang naglingkod sa sala. Good evening, Tito. Good evening, Lira. Kumusta ang butik? Okay naman, Tito. Daghan ang customer karong adlaw. O daghan pod ang nagpasukod. May duha gani ka kami nga kasal. Mayo. Nagdag yun og swerte sa kong kinabuhi si Alexa. Tito. Unsay tanaw mo kang Alexa? Ha? Ang tinuod. Ayaw lang kalain, Tito, ha? Pero, mura man og lain og liho ka ng asawa mo? Sorry. Kuan, batanon pa manggod siya. Okay lang. Nakasabot ko sa imong punto. O nakasabot sad ko sa akong asawa. Okay ka lang kung magambit si Alexa, Tito? Dili mo mapugnan ang pinitik sa kasing-kasing, Lira. Tito? Busing. Busing. Uy, katog na dito sa bahay, busing. Ihatod ka. Ganong siya pa man ang akong nagustuhan. Busing. Kinsaman yun ang imong nagustuhan, busing. Sulti kay tabangan ta ka. Si Alexa. Bungati. Busing. Pag-sure diha, busing, oy. Off limit naman, no? Busing. Sure jud ka nang imong gipanulti. Binay. Ato rin ha? Ayaw gini kisama ha? Oo, lagi busing. Oo, busing. Di may mong mahibaw ining uban. Tungod kay? Busing. Busing. Mana ni resulta sa sagol-sagol nga inom, busing. Pero ayaw lagi hilak. Ayaw gini kisama. Ayaw isulti. Ang dili busing, oy. Nganong ako man ang ipanabi nga, imo man ang sikrito. Nga delikado man ang sikrito, ha? Salamat. Salamat, Binay. Salamat. Ato rin ni sige ito, ha? Ato rin eh. Magtaktak, magkakabagaan ang... Ayaw nig ipanabi, ha? Subot? Hindi lagi busing. Pero, may katawa ang bako kang sa kong utog, busing. Anong may katawa mo siya? Nahibaw na kuno siya kung diin magsugod ang imong gusto ni Mama Lex, ha? Iyabaga, gining bako kang sa kong utog, busing. Uy, ngilngig o memory. Nganon, Binay. Diin magod ko magsugod o kagusto ni Alexa. Imo gining sayo, busing.
Wag lang mabasulaan ni busing. Ano lagi? Ang sayop mo mong nabuhat. Kaya mong gihagkat si Mama Ligsa sa ngabil. Makalumay magod ng lips sa babae busing. Labi naghumot kayo. Diha kasi piyat busing. Kingano imong gihagkat si Mama Ligsa sa lips. Bungati. Kuana. Drama na gini kinabuhi. Kanta na lang tag Forbidden Love ini. Oy. Kinahanglang muwa siya sa panguna-una. Muwa siya. Kana busing. Concentrate yun. Pat yun ko rin. Pat yun din akong pagpatiya, Binoy. Kana busing. Patiyag yun. Kaya ko nang iskandalo si mong pamilya. Ano hindi man ko makatupi. Unman hapon si Ian. Sige raman na siya ginom. Niyapot mong ginuntawan na pa. Pero di sad mahimo magpaduol ko niya. Dili yun. Matod pa sa pagkukang nga ikaw ang babae nga gihigugman ni Boss Ian. Kung tinuod man ang pagduda ni Pinoy, kinahanglang likayan ko si Ian. Pahalat nagmasuko siya. Dili mahimong makasa si Ian sa iyang amahan. Yabag yung gayong kinabuhi, Binoy. Kang yabag agad. Bitaw, Busing. Yabag yun. Nga nung sa tanang babae, nagkwapa. Tarong mo butok. Nga nung siya ba man ang kong nagustuhan, ha? O gustong ikauban kanunay. Yabag yun kasing-kasing na to sa hay, Busing. Pero, kinalang mawani, Binoy. Gusto yun ka, Busing. Barugig yun na. Saan man? Namuray gidangat. Naglisod magani kag sulbad na nga kay mibati ugugma. Ako na no nang imo pasulbaron na ana. Wag ko may bago ng saon sa pagsulbad ng gasiyas problema, Binoy. Una-unaan na lang ang imong amahan. Ayaw pagkiribal niya, Busi. Pero, man rin ako tiyo. Sa kumakasabot na nga akong amahan, eh. Nasa man naman ni mo isabi? Nangasawa ko na siya na Alexaron mo pauli ko. Oo nga. Ang tugaron, nag-iyahay pa sila kwarto. Wala na. Wala ka may bawa, Binoy. Nga doon na ilang puntahan sa suod sa kwarto ni Papa nga nag-connect sa pikas kwarto. Sa kwarto ni Alexa. Ganahan tingaling mo nga mahan nga kamangon lang niya si Alexa. Kaya bagsulti, ana. Bungati. Busing, kalma lang, Busing. Tanan naman lang na kung isulti mo ikasuko. Oy, ayaw bagsultig bastos! ha? Ay, may binasto sa kong gisulti, Busing. Basta. Ayaw pagsultig bastos, ha? Aray. Ako na to, Busing, oy. Ayaw. Tabangin sa gusto kong problema, Binay. Sabi sa mo, buki, buram ni kato akong amigo magmaoy, panakit man. Busing. Ang tubaga na, Busing ba? Di mo magdukol si Mama Lixa. Pagbungol mo,
O kung naa siya sa sud sa bay, mugawas ka. Kung mugawas siya, musud ka. Aray. Aray, kasakit sa ko. Aray, bossing, kasakit. Naon sa man mong duha? Bangon, bossing, bangon. Dagal sa sud. Dali, dagal na rin, bossing. Oo. Dagal, bossing. Kami ka mo si Mamaliksa. Binoy? Naon sa to siya? Nga naman to, nagdali-dali mo to siya sa sabay. Nga no ba din mo sa gawas mga tog? Kuan, kanang, Nga nung nagikay man to si iyan ako. ay, kay naglikay man sab kaniya, mao nga, naglikay sab siya nimo, aron tabla mong ha? Unsa? Nga nung nabuntagan man mo din sa gawas. Oh, kay nagchika-chika man may dinhi, ma'am. Oh, unsa may inyong kistoryahan? Secret. Mamisod siya kay may gawas naman ka. Ha? Mo man ako kitambag niya. Kung mo gawas ka, musod siya. Aron ba di mo magkita? Unsa? Ay, imo man siyang gilikayan. Mo nga, likayan na lang sab kaniya. Sige, ma'am, oy, maligo na ko, ma'am. Oh, may noon. Dili na may magsulti. Kalabat sa kong Binoy, kape. Office ladies here. Ay ng malita? Ato sa gawas here. Ayaw ka balaka? Kinahibaw na to si Mama Lix, ha? Unsay inibawan, ha? Aray, bossing. Ayaw na ko bulutagon. Aray, oy, nahibaw na to siya ba nga? Magbungol mo. Nga, kuniya ka sa sud, ato sab siya sa gawas. Oh. Ha? Hello. Hello? Hain ka man karon. Yes ko akong kwarto. Gisapot ko mo nga, wa ko mo trabaho. Murag, doon ako'y dili mayong balita para nimo. Unsa man na? Nakita ko gabi. Gabi, kita na ko nga hubog kayo si Ian. Kauban si Pinoy, ang driver. O niya? Unsa may nakabati na balita Hamuin mo ginas iyan. Dili mayong balita. Mao nga akong nabati. Nga iyang gisinggit gabi. Unsa? Klaruha ko ng imong i-report, be. Lira, misultir ko nimo. Nga murag dili maayo ang tinagda nila ni Ian og Alexa. Diba? Oh. Sultihan tayo magana. Oo, lagi. Unsa magilang giawayan? Pagyo ko maibaw. Kung sa'y rason, gawa sila magtagat. Lahusan na lang na, be. Unsa lagi nabati ni mong singgit ni Ian gabi Naghisgot siya og laing babae. Unsa? Babay? Samtang nag-inom sila si Binoy ug Ian. Ipaduol ko lang kamay. Pero, nagpangit-ngit ako. Nya, maudali ako nabati. Yang bidako ang tingog ni Ian. Unsa may ang gisulti? Nagmahay siya. Kung nganong siya pa ang iyang nagustuhan. May nagusto ang babae si Ian? Oo, doon na. Kinsa? Si Alexa. O kayo sa paminaw ni uban pang sumpay ng sugilanon. Mahal kong kaaway. Pagpalagday ko no, subscribe sa YouTube channel. Daghang kayong salamat. Ito pagkanunayong pagpaminaw.